tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong naghatag higayon kusog panahon aron kita makapadayon sa pagkat-on sa ihang mga pulong. Ako kamong dasing sa pagduol ngadto sa tumuy nga Dios diha sa pagpasalamat ug mga pagdaig pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ang saan mo ta sa pagampo mga kaigsunan, magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Dios nga mao'y nagatiman sa tanan nga mito midangop misalig kani. Dios kanunay naglig-on og nagapanalipod og nagamuma sa tanan nga mga tao nga misalig sa imong pulong. Nagkinabuhi kanunay sa imong mga mensahe. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat usab kani maglabos sa tanan sa pagpamati sa imong mga mensahe pagkat-on sa mga butang nga gikinahanglan namong ikinabuhi samtang kami nagapaabot sa imong pagbahali. Amahan Dios sa makagagahom panalangin ni kami sa mga pulong nga amo karong madunggan. Kagay kami kasing-kasing nga madinawaton nahuna nga makasabot sa imong mga pulong. Kaya ang imong pulong magdalaman kanamo diha sa imong mga saad. Dili gid mo pakyas ang imong mga mensahe. Magdala kanamo sa kasiguruhan diha sa imong gingharian. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, no? Maayong dalaygon ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Og oras ato ang panaguban mga kaigsunan alas 8:41 na sa kagabion. Medyo na naulahitag may mga igsoon tungod kay doon ako'y gi-entertain po nga bisita nga may bisita po diri sa ato ang dapit diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan naghisgot ni sa pulong pinili ug unsay mga saad sa Dios ngadto sa iyang mga pinili. Sa kini ka mensahe nga ikinahanglan natong matagaan og pagtagad tungod kay dunay mga pangutana nga miabot usab diri sa atong programa. Dunay mga pangutana mahitungod sa prayer and fasting siguro ato nang matagaan gyud og pagtagad sunod nato nga panag-uban. Sa pagkakaroon ng ato rong hisgutan mga kaigsunan kining pulong pagkapinili. Unsay naa nimo nganong gipili kas Ginoo? Unsay naa nako nganong gipili kus Ginoo? Unsay naa nimo nganong gipili kas Ginoo? Ang uban mo ingon nga grasya ra gyud sa Ginoo nganong gipili ko. Kung maingon tang grasya sa Ginoo, how about ang uban? Doon na ba di ay pagpigpihig ang paghatag sa grasya sa Dios? Doon na ba kini pagpili? Doon na ba ni pagpabor-pabor? Nganong ang uban wala pili Kung maingon ta nga wala gyud tay nahimo, wala tay nabuhat kay kaniadto patay tang tanan. Mahinungdan nga kining ako karong naangkon grasya ra gyud ni sa Ginoo. Kung ato na nga tagaan og pagtagad, moingon pod ang uban nga how about kami pastor? Mahinungdan ato ni nga tagaan og pagtagad kining pulong pagkapinili. Unsay naa nimo nganong gipili kas Ginoo?
unsay naa nako nganong gipili kas Ginoo. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ato nga programa. Monitoron usab lang nako ang ato ang programa, ang inyong mga mensahe. Aron sa ingon, ako sang matagaan og pagtagad ang inyong mga pangutana o kaha mga prayer requests nga inyong ipaabot. Pero kung dili man ako mabasa og matagaan og pagtagad sa ato karon nga panag-uban ang inyong mga pangutana, kung dili nako mabasa diri sa ato ang panag-uban karon, pwede ra gyud ninyong ipaabot o ipadangat ang inyong mga pangutana sa ako ang account Gideon Candelario. O kaha, i-text sa ako ang number 0932-638-4134. Labi na gyud sa mga prayer request tungod kay sugo ni sa Dios nga ikaw ug ako na kanunay ang pag-inambuay. Atong hinumduman mga kaigsunan nga dili lang kay karon lang kini nato madunggan ang pulong pagkapini. Apan tungod sa dugay na nga panahon higayon nga imo ning nadunggan, dunay mga panahon nga gusto usab nato nga mapahinumduman ang atong kaugalingon sa mga mensahe nga gikinahanglan nato masabdan mahitungod ining pulong pagkapinili. Ang tinuod mga kaigsunan, dunay nindot ug maayo kayo nga mga saad ang Dios sa mga taong iyang pinili. Akong usbon, dunay mga taong siguro nga moingon, kung pangutan-on, Brad, sis, unsa may naa nimo nganong gipili kas Ginoo. Moingon pod siguro ang uban, wala koy nabuhat nga gikinahanglan kong pilion sa Ginoo. Wala koy gihimo, wala koy gibuhat. Grasya ra gyud na sa Ginoo. Sa ako na nga giingon, kon inana ang ato ang itubag, but ipasabot ba nga kana bitawng pihig-pihig ang pagpili sa Ginoo? How about ang uban, wala ba day sila makabaton og ni wala ba day ay gihatag sa Dios ang grasya alang kanila? Kini atong tukion mga kaigsunan kining pulong pagkapinili. Ang pulong pagkapinili mga kaigsunan, usa kini ka pinasahi kayo nga kana bitawng mensahe. Tungod kay niining pulong pagkapinili, dihan ato makaplagan nga ang mga saad sa Dios. Katong hinumduman, ang saad sa Dios dili gyud na mopakyas. Walay saad ang Ginoo nga dili mabuhat, ang tanan mahimo, ang tanan mabuhat. Ako kamong gidasig mga kaigsuonan sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Mateo 22 versikulo 14. Mateo kapitulo 22 versikulo 14. Alang sa ako mga kigsunan nga naay mga Biblia, ablihi gyud ninyo ang inyong Biblia. Manaaman sa inyong cellphone o baka naaman sa inyohang Biblia nga di papel. Mateo 22 versikulo 14. Nag-ingon din mga kaigsunan, ang sambingay mahitungod sa kumbira sa kasal. Kini mao ang kinatibok ang tema o konteksto nga atong mabasa diha sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12. 14. Pag-abot diri sa 14 maingon din si Jesus, o gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan diutay ra ang gipili. Dinhi giklaro mga kaigsunan ang hinungdan o rason nganong gipili ka sa Dios, nganong gipili ko sa Ginoo. Ug dunay tuyo ang Dios nganong gipili kaniya, nganong gipili ko sa Ginoo. Kung atong basahon ang gisulti ni Jesus mga kaigsunan diha sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16, kung wala ra ko
sayop niini maong mga bersikuloha naghisgot pud kini og pagkapinili. Juan kapitulo 15 bersikulo 16 nagingon, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Og nagtudlo kaninyo aron kamo manlakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Ato na ning nahisgutan diri sa nga programa kini maong bersikulo kapitulo sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Nga ang tuyo sa Dios ang rason nganong ikaw ug ako gipili para manglakaw. Manglakaw sa sugo sa Ginoo. Manglakaw sa mga mensahe sa Dios. Og miingon dinhi nga sa atong pagpangalakaw dili gid kini mapakyas o dili gid kini makawang, buti pasabot diha sa atong pagpanglakaw dili kini mahimong usik tungod kay mamunga ni siya. Og ang bunga nga ipakita dinhi dili makawat, dili mawa, dili makurap, kay mulungtad ang maong bunga. Og dunay pinakanindot nga saad ang Dios ngadtos ihang mga pinili. Kanang bisag unsay atong pangayoon sa Amahan. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, ihatag ni sa Amahan. Mo'y moingon ta nga pinaka-importante nga saad nga gibilin sa atong Ginoong Hesus sa diha nga ikaw ug ako nahimong pinili. Apan kanus aba pilion sa Dios ang tao? Ang uban moingon nga ang Dios ra gyud mao'y nagbuot. Ang Amahan ra gyud mao'y nagbuot kon kinsa ang iyang pilion. Ang tinuod mga kaigsunan, si Ginoong Hesus, dunay mga mensahe nga maghatag kanatong pagtulunan kon unsay rason o hinungdan nganong ikaw ug ako gipili si Ginoo. Nganong ang uban sad wala sad pili as Ginoo. Nindot ra ba kaayo mga kaigsunan ang mga saad sa Ginoo ngadto sa iha ang mga pinili. Una sa tanan, dili ta niya kalimtan. Dili ta niya pasagdan. Walay makaagaw kanato gikan ni Jesus. Walay makapahimulag gikan sa iyang gugma. Mahinungdan ang tanang tao nga gipili ni Jesus, mga kaigsunan, nagmalampuson. Pero kung imong tan-awon sad, ang tao lamang nga nagmalampuson katong tao nga nagpabilin kaniya. Atong hinungduman, si Jesus nagpili siyag mga apostoles. Pero sa 12 ka mga apostoles, dunay naimulag. Tungod kay wala kini magpabilin sa mga pagtulunan ni Jesus. So atong tagaan o pagtagad ang mga rason o hinungdan nganong ikaw og gipili sa Ginoo, nganong ako og ikaw nahimong pinili sa Ginoo. Sumala sa atong gibasa diha sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 14 nga gihimong mauni ang pinaka moingon ta nga pinaka-address gitapos ni Ginoong Hesus ang maong sambingay. Na sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Sa dili pa pilion ang tao, sa dili pa pilion sa atong Ginoo ang tao, gipakita usab niya ang unang iyang gibuhat kanang gidapit ka. Kanang giimbitar ka. Gidapit o giimbitar ka sa pagpamati sa pulong sa Dios. Giimbitar ka o gidapit ka
aron sa pagpatalinghog sa mga mensahe sa Ginoo. Diha nagsugod. Mga igsuon, ang paglihok sa Ginoo para mahimo kang iyang pilion. Sa atong gibasa mga kaigsuonan, diha giklaro sa Mateo Kapitulo 22, sugod 1 hangtod sa 14, nga ang tao di ay nga pilion sa atong Ginoo. Tao nga nakadungog, tao nga ming tubag, kanang ming tando, ming sanong, ming sugot. Apan ang tao mga kaigsuonan nga giimbitar, tao nga gidapit, wala manumbaling sa pag-imbitar, dili mahimong pinili. Daghang mga hinungdan nganong ang tao dili magpakabana sa pagpamati, sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kasagaran karon tungod sa relihiyon. Na naman ko'y relihiyon. Pero bless kayo ang tao nga bisan kung dunay relihiyon, able ang ilang kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sa atong gibasa mga kaigsuonan diha sa Mateo 22:14, atong pisa-pisahon pagbasa ang mga hinungdan nganong dunay mga tao nga wala mapili or wala pilia sa atong Ginoo. Ang mga hinungdan dinhi atong makit-an. Nga matud pa dinhi sa bersikulo 1, migamit ta usab si Hesus sa mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay sa usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit. Nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Bersikulo 4, busa nagsugo siya glaing mga sulugoon. O giingnan niya, sultihi ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok kanati nga og nahikay na ang tanan. Panganhi na kamo sa kumbira sa kasal. Bersikulo 5 nag-ingon, apan wala magtagad ang mga dinapit og nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab mibira sa mga sulugoon o gibunalan o gipamatay. Tungod ni ini nasuko pag-ayo ang hari, busa gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon o gisunog ang ilahang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan andam na ang kumbira sa kasal. Apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit, busa pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan nga inyohang matagbuan. Og ang mga sulugoon nga ngadto sa kadalanan, kidala nila ang tanan nga ilang hinagbuan, maayo og daotan, og napuno sa mga taong kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, og nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob sa bisti nga ngay sa kasal. Ipakauna na siya sa hari, higala giunsa mo man nimo pagsulod dinhi nga wala man ka magsulob sa bistis nga angay sa kasal. Apan wala makatingog ang tao, niya maingon ang hari sa iyang sulugoon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot og tiil og ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas, didto maghilak siya og magkagot ang iyang mga ngipon. Diha atong makita mga kaigsunan ang mga hinungdan o mga rason nganong dunay mga tao wala gyud pilia ni Jesus. Wala pilia. Una, pareho silang gidapit. Ang tanang tao gisangyawan. Ang tanang tao giimbitar.
pero daghang mga tao nga mibalibad. Tungod sa trabaho, tungod sa mga panginahanglanon. Nga mato dinhi mga kaigsunan apan ang mga dinapit wala magtagad. Ang uban miadto sa uma ug ang uban ang usa sa iyang patigayon. Dili sala kanang mag-uma o naa kay source of income. Dili sala kanang magnegosyo. Ang sala diha kanang dili na ka makahatag sa pag-imbitar sa Ginoo. Dili na ka makahatag og panahon para sa Ginoo. Sa unahan sa maong sambingay, nakahukom ang hari sa pagpadala og mga sulugoon ngadto sa mga kadalanan. O giingnan ang iya mga sulugoon. Bisag kinsa ang inyong makitan, imbitara. Kay andam na ang kumbira sa kasal. Giklaro mga kaigsunan ang mga sulugoon miadtos nagkalain-lain nga mga dapit o gidala ang mga tao nga nailang mahinagbuan. Unya giklaro diha maayo ug dili maayo, maayo ug dautan gidala. Sa dihang gidala mga kaigsunan og nasud na dito sa gitawag dapit sa kumbira, dunay usa ka tawo nga wala magsulob og bisti alang sa kumbira. Gipangutana apan wala makatubag. Gisugo sa hari ang mga sulugoon sa paggapos og ilabay sa gawas og matud pa didto magkagot ang iyang mga ngipon sa kasakit. Dihag iklaro mga kaigsunan nga dili exempted kanang bitaw moingon ta nga moanha ta sa simbahan pero wala ta mag-usab sa ato ang batasan. Wala nato isulob ang pagkakristohanon. Wala nato ipakita nga duna tay Kristo Ginoo sa atong pagpuyo sa kalibutan. Bisan pa kung magpuyo ka sa simbahan. Bisan pa kung naa ka sa buluhaton. Apan kon ang imong kinabuhi ang ato ang binuhatan, ang atong batasan kinaiya. Layo kayo sa kinaiya sa atong Ginoo. Igsuon ko sa Ginoo, walay pulos o walay bili ang maong sakripisyo sa pagpuyo sa mga buluhaton para sa Ginoo. Ang nagpabilin mga kaigsunan diha sa pagkapinili, katong mga tao nga gidapit nga misanong. Katong mga tao nga gidapit giimbitar nga ming dawat, ming sanong og nagpabilin diha kang Kristo Hesus. Mahinungdan mga kaigsunan, kung ikaw gitawag sa atong Ginoo, pinaagi sa iyang pagpadala og mga magsasangyaw sa iyang mga mensahe. Muingon ko nga bless kayo ka nga misanong ka sa mensahe sa Ginoo. Bless kayo ka nga miabli sa imong kasing-kasing unahuna para pagdawat sa pagtulunan sa Ginoo. Kana bitawng mga tao nga giwalihan, gisangyawan, sama nimo, sama nako, sama natong tanan. Mga tao nga gitawag sa Biblia, mga bulahan. Mga tao nga gitawag sa Biblia, mga taong gipanalanginan. Mga tao nga gitawag sa balaang kasulatan, mga pinili o gisaaran sa atong Dios nga mao'y atong gilagaran. So dinhi giklaro mga kaigsunan, ang pagpili sa atong Ginoo wala na mag-agad kung kinsa ka. Maayo man ka og dili maayo. Ang pagpili sa Ginoo nagdepende na sa imong pagsanong. Nagdepende sa imong pag-abli sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing. Sa imong pagtagad sa iyang pag-imbitar o pag-agni
diha sa mga mensahis Ginoo. Mao hinungdan kung imong tan-awon mga kaigsunan, si Jesus nag-ingon nga ang tao nga iyang gipili dili gayod niya biyaan. Ang tao nga iyang gipili, ingon gyud siya nga mamunga ang inyong mga sakripisyo, mamunga ang inyong pagpaningkamot, o kining maong bunga walay bisan kinsa makaagaw ni makakawat nini. Sa ato karong nga panaguban, ibutang ni sa imong naunang kasing-kasing. Kung dunay mga tao nga moingon nganong gipili og unsa may naa nimo nganong gipili kas Ginoo. Ang niya nako, ang niya nimo, ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang pagdawat og pagsanong, ang pagtubag sa tawag sa Ginoo. Ikaw ug ako, kitang tanan gitawag. Ikaw ug ako, kitang tanan giwalihan, gitudluan. Apan dili tanan giwalihan, gitudluan, madinawaton. Dili tanan nga giwalihan o gitudluan sa pulong sa Dios, abli ang ilang kasing-kasing. Blessed ra gyud kaayo ka nga sa dihang nakadungog ka sa pulong sa Dios, niabli ang imong kasing-kasing o gidawat nimo ang mga mensahe sa Dios. Mingtubag ka sa tawag sa Ginoo. May hinungdan, gipili ka niya. Usa sa mga ilhanan nga ikaw gipili sa Ginoo kanang gisaligan kaniya buluhaton. Gitagaan kaniya mga hagasa, hiyas, nga diin imo ning na batunan ug ato ning nabatunan diha sa pag-abot sa balang espiritu. Kaya ang balang espiritu naghatag ka natog hiyas, naghatag ka natog katakos. Dunay gihatag sa balang espiritu hiyas, katakos sa pagwali, sa pagtudlo, sa pagtabang, sa paghatag, sa pagampo. Mga igsuon, ikaw ug ako gitawag ug sa diha nga misanong ka, gipili ka. Usa sa mga klaro nga mga ilhanan nga ikaw gipili, gitagaan kag buluhaton. Ug dunay saad ang Dios sa mga tao nga padayon nga nagbuhat sa ilang mga buluhaton, sa ilang pagpangalagad samtang nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Daghan kayo mga saad ang atong Ginoo ngadto sa mga tao nga iyang gipili. Usa sa mga atong gihisgutan kaganina, kanang moampo kas amahan, dili gyud na makawang. Besag unsay imong pangayoon, madawat ninyo ni sa pangalan ni Ginoong Hesus. Mga igsuon, timan sa imong pagkapinili karon, dunay saad ang Ginoo nga dili gayud makawat. Dunay saad ang Ginoo nga dili og dili gayud mawagtang. Maangkon nimo ni hangtod sa kahangturan, kay kini maong saad walay pagkatapos. Diha sa Juan Kapitulo 10 versikulo 28, ingon din mga kaigsunan, Kapitulo 10, 28, nag-ingon ang atong Ginoong Hesus. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon,
og dili nagayod sila mga matay og walay makagaw kanila gikan kanako. Mga tao ni nga gipili. Kinsa ang gipili? Mga tao nga misanong. Mga tao nga midawat umitubag sa tawag sa Dios. Maubitaw na niingon diha sa Juan Kapitulo 10:27. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og nagsunod og sila nagsunod kanako. So diha giklaro mga kaigsunan ang buhing ebidensya nga ikaw ug ako naanas pagkapinili. Kana bitaw namati ta sa tingog sa Ginoo nga gisulat diha sa Biblia. Dili lang kutob sa pagpamati, kundi sa pagsunod niini. Kana bitaw nagbuhat ka tungod sa sugo sa Ginoo. Kana bitaw nagbuhat ta tungod kay pagtulun-an ni Jesus Christ. Dako kayo na siyang ebidensya ilhanan nga naa nakas pagkapinili. Mahinungdan ayaw kaluya sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga buluhaton diha sa pagtulun-an ni Jesus Christ. Kay ang saad sa atong Ginoong Hesukristo ngadtos mga tao nga namati og nagsunod sa ihang mga pagtulon-an og nagkinabuhi sa iyang mga mensahe, kinabuhing walay katapusan. Ug gawas pa niana, mipasalig si Ginoong Hesus, walay makaagaw kanato gikan kaniya. Maubitaw nang sultihan ko kamo. Dunay mga panahon maluya ka. Pero kutob ras kaluya. Dili na makapukan. Padadaan ka sa Dios og mga magsasangyaw. Padadaan ka sa Dios og mga magwawali. Mudasig, mutudlo, muagag kanimo. Inana ang gipakita sa atong Ginoong Hesus nga ilhanan nga ikaw gipili sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo nga niining taknaa imong natugkad ug imong nasayran nga bisan sa atong pagkakita kaniadto gipili di ay ta. Maayong gabi sa mga piniling katauhan sa Dios. Itong hinumduman, wala nay bisan unsa nga makapahimulag kana kon magpabilin ta kang Kristo. Kana kon magpabilin ta sa pagpamati kang Kristo. Kana kon magpabilin ta sa pagsunod ni Jesus Christ. Mahinungdan, ako magadasig kaninyo. Sa panahon nga mubati tagkaluya, timan ni, padadaan ka sa Ginoo mga magwawali. Sa panahon nga dunay mga magwawali, ayaw gayod balibari. Ayaw ilayo ang imong kaugalingon sa mga magwawali kay gipadala sila sa Dios aron pagligon kanimo. Gipadala sila sa Dios aron pag-atiman kanimo diha sa espiritu ng bahin. Aron ikaw makapadayon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Mga igsuon, kung imong tan-awon diha sa Juan Kapitulo 10 versikulo 29, ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan ug ako ug ang amahan usara. Diha giklaro mga kaigsuonan nga panalipdan sa Dios ug wala gayoy makapahimulag. Walay makakuha kanila. Iman mga kaigsuonan. Hinumdumi ni bisan asa ka. Adlaw-adlaw ang atong Ginoo nagbantay nimo. Adlaw-adlaw, adlaw o gabi, 24/7, gitan-aw ka sa Ginoo.
Kanunay naguna ang Dios sa imong mga dalan. Kanunay kang gibantayan bisan asa ka dapit. Bisag asa ka agi. Nagatiman ang Dios kanimo. Kay doon na sa isaad, walay makaagaw kanimo gikan kaniya. Dili ka gayud mawagtang sa kaluwasan. Lamang ang atong gikinahanglan, pabilin sa pagpaminaw sa tingog sa Dios. Pabilin sa pagsunod sa mga mensahe sa Dios. Nyatong hinumduman mga kaigsunan, ang mga tao nga gipili ni Jesus, dadon gyud naglangit. Dunay may mga panahon nga dili maayo ang atong kahimtang sa kalibutan. Pero hinumdumi kining tanan temporaryo lamang. Lumalabay lang kining tanan. Apan dunay dapit nga way katapusan. Nga iyang giandam alang sa mga tao nga nagpadayon sa pagpamati, nagpadayon sa pagsunod ug nagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan. So unsay atong gikinahanglan aron ang mga saad sa Dios? May atong mabatunan, may atong padulngan. Una, ipadayon ang pagpamati sa tingog sa Dios. Unsaon ato pagkasiguro nga ang tingog sa Dios may atong gipatalinghugan? Makasiguro kita kung ang balaang kasulatan atong gitun-an. Ang balaang kasulatan atong giabrihan ug gitagaan natog panahon ang atong kaugalingon sa pagbasa niini ug pagpamalandong sa mga mensahe. Wala nay laing libro pa sa kalibutan diin gisulat ang tingog sa Ginoo nga mo'y nagpili kanato. Ang Biblia lamang. Aron ka makasiguro nga tingog gayud og mensahe sa Ginoo mo'y atong gipatalinghugan og gitagaan og pagtagad samtang naapatas kalibutan. Kung dunay may nagwali, basaha gayud sa Biblia ang ilang giwali. Mga igsuon, ayaw gayud kaluya maghisgot na ganis pagbasag Biblia. Hatagig oras ang imong kaugalingon nga mubasa gayud nis Biblia. Og tabangi ang imong kaugalingon nga mabuhat nimo ang unsay gisulat sa Biblia. Dili kaniya biyaan, dili kaniya pakyason, dili gayod mupakyas ang Ginoo sa iyang mga saad. Kinabuhing walay katapusan, iyang giandam ug timan para lamang kini sa mga taong pinili. So ang tao nga pinili mga kaigsunan, ikaw na, ako na, kita nga nagpadayon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo og nagsunod sa iyang mga mensahe o mga pagtulunan nga nagkaplagan natos balaang kasulatan. Kung wala nato mabuhat ang mga pagtulunan sa Ginoo kaniadto rato. Karon dili na nato pakyason ang atong kaugalingon. Ato gyung ikinabuhi ang mga pagtulunan sa Ginoo aron sa ingon sa panahon nga kita mo atubang kaniya, iyatang angkunon nga kita iyang lalaynonon sa dapit nga wa nay katapusan. Diin wa nay katapusan ang atong pag-alagad. Mga igsuon, duha ka mensahe nga gikinahanglan nimong ampingan. Una, ang pagpadayon sa pagpamati sa Ginoo. Ikaduha, ang pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Unsay gikinahanglan aron makapadayon ta sa pagpamati sa tingog sa Ginoo? Time sa pagbasag Biblia, time sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga nas Biblia. Hinumdumi
ang atong programa nga nagdasig kanimo, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundili sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Mao hinungdan nahimugso kini maong programa para makasiguro ka nga gipili ka. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong pagsunod mga kaigsunan daghan kay tang gikinahanglan. Usa sa mga gikinahanglan kanang naatay abilidad nga gitawag og segregation bitaw nga kinaiya. Kinahanglan ka tigutang mo segregate. Yes, naatay pagpaminaw. Maminaw ta sa tanang mga mensahe. Pero gikinahanglan kantigutang mo bahig. Doon ay mga mensahe nga makapalayo sa Ginoo. Doon ay mga mensahe nga makapaluya. Kinahanglan ato ng pagawas. Ato ng dili na to na dawaton. Ato ng ihiklin. Ato ng talikdan. Mga mensahe nga dili makatabang sa atong pagsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo. Sa atong pagsunod sa atong Ginoo, mga kaigsunan, ang gikinahanglan nato tinuod nga pagtuo, tinuod nga dunay paglaom, tinuod nga gugma. Mao gyud gikinahanglan aron makapadayon ta sa pagsunod kang Kristo. Kaya ang tinuod nga nagsunod kang Kristo, sila ra gyud ang tinuod nga mga pinili ni Kristo. Ug ang tanang mga pinili ni Kristo makadawat gayud sa mga saad sa Ginoo. Si padayon ang pagsunod hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod nga kita mo atubang sa Dios. Ang gikinahanglan mga kaigsunan tinuod nga pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo mao katong pagtuo nga gikan sa pulong sa Ginoo. Ang tao nga mingtuo sa pulong sa Ginoo mingbuhat niini. Ug kanus aman nato hinumduman ang Dios aron ato ning mabuhat. Dili sunod ugma, dili sunod tuig, kundili karon nga doon na patay kusog, doon na patay panahon. Atong hinumduman nga ang mensahe sa Ginoo diha sa Biblia nagsulti nga dili maayo hinumduman lang nato ang Dios kung nagkinahanglan na tag Dios. Ang tinuod sa tanang panahon ang kinahanglan ta niya. Dili maayo nga hinumduman lang nato siya kung emergency na. Ang gisulti diha o gitudlo sa Biblia nga samtang batanon ka pa, samtang doon na pa kay kusog, samtang kusgan pa ang imong lawas, hinumdumi siya. Hinumduman ang iyang mga pagtulunan, hinumduman ang iyang mga sugo, hinumduman ang iyang mga pamaagi. Kinahanglan atong ikinabuhi. Kaysa atong pagkinabuhi nini, dili gayud kita mapakyas. Daghan kayo mga saad ang Dios. Daghan kay siyang mga saad ngadto sa mga tao nga iyang gipili. Dili niya pasagdan. Kanunay niyang tabangan, kanunay niyang ligunon. Tagaan niya kusog, tagaan niya kaisog. Sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon nga adunay mga tentasyon, dili og dili gayod tugutan sa Ginoo nga ang tanan nga iyang pinili mapukat. Lamang kinahanglan kining duha sa atong kinabuhi nagpabili ni ang pagpadayon sa pagpamati, ang pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Diha sa pagsunod ang gikinahanglan pagtuo, paglaom, gugma. Kang tinuod nga tao nga dunay pagtuo, buhat gyud na. Ang tao nga dunay paglaom,
mulahutay gyud na. Kay ang tao nga naunay paglaom, dili gyud na muhunong. Dili gyud na ma-discourage. Bisag pila pa siya, kapila pa na siya luyahon, magpabilin ang iyahang kadasig. Ang tao nga dunay paglaom, makalahutay. Ang tao nga dunay gugma, makapailob, makapaubos. Matud pa diha sa unang Korinto kapitulo 13, ang pagtuo, ang tao nga dunay gugma, ang tinuod nga gugma, mutuo, mulaom, mulahutay gayon. Aron makapadayon ta sa pagsunod, padayon natong dibilipon kining pulong pagtuo. Kanunay natong lig-unon ang pagtuo diha sa pagpamati o pagbasa o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga nas Biblia. Ang gikinahanglan, management, time management. Daghan karong mga tao nga moangkon nagtuo Ginoo pero wala nay time. Walay time sa pagbasa, walay time sa pagsimba. Pero kung doon na mga emergency, grabing makasambit o Ginoo. Dili na to tugutan nga inana ang atong batasan. Hinoon batasano na to ang pagsampit kanunay sa Ginoo sa tanang panahon. Sa ako nang gikaingon, diha sa atong pagtuo ang gikinahanglan time. Time. Itong hinunduman, kung ang atong lawas nagkinahanglan nga mukaon sa pamahaw, nagkinahanglan nga mukaon sa paniodto, nagkinahanglan nga mukaon sa panihapon, labaw usab nga nagkinahanglan ang atong kalag. Itong hinumduman, ang pagkaon sa atong kalag, dili ka nang kanon og sudan, kundi ang mensahe sa Dios, ang pulong sa Dios, ang mga pagtulunan sa Dios, ang mga saad sa Dios. Tagaig oras ang imuhang kalag. Ingnay mong tapad, tagaig oras ang imong kalag. Ang akong asawa nagkamatikod nga matud pa niya, bes, karon medyo kanang busy ko. Ako gyung tinguha gipaningkamutan nga matagan ako ang akong kaugalingon sa Biblia. Kaya ako akong asawa, kami may yatagan sa Ginoo og higayon nga maatiman namo ang iyang inahan. Ang iyang inahan na anamo niya kuyog pod sa iyang mga igsuon, nagpulipulihan nagatiman. Ya ko mo kinaaman sa amoa. Kami gyud ang murag na hands-on namo pagatiman ang iyang inahan akong ugangan. Munang usahay mo ingon siya nga paningkamutan nako nga nagyo ko'y time. Kay ikaw ug ako, sama sa akong asawa, sama nako, mismo makamatikod gyud ta, nga kung tinuod ta nga wa gyud tay basa-basag Biblia, muhari gyud ng kaluya. Sultihan ta mo, muhari ng kaluya. Ngano man, sama ra gud na sa atong pisikal kung dili ta katarog kaon sa pamahaw paniodto, luya gyud ka. Mausad na ang atong kalag. Pero kung adlaw-adlaw ka nga mubasag Biblia, maminaw sa mga mensahe sa Ginoo, dili og dili ka maluya. Naa kay kadasig sa pagsunod og pagbuhat sa mga pagtulon og mga mensahe sa Dios nga imong nasabdan og imong gitipigan hangtod sa iyang pagbalik. Ug mao nay magdala kanimo sa kasiguruhan sa iyang mga saad. Nya atong hinumduman, dili ka garantihan sa dili nimo gibuhat. Dili ka pwedeng mudawat og ganti sa wala nimo hago. Dili pwede nga ang bana mo'y naghago, ang asawa mo'y gantihan. Dili pwede nga ang asawa mo'y naghago, bana mo'y gantihan. Kay ang giklaro sa babalaang kasulatan, ang matag usa ka tawo gantihan sumala sa iyang binuhatan. Hinumduman nato, dili maluwas ang asawa tungod kay nangalagad ang bana. Dili maluwas ang bana tungod kay nangalagad ang asawa.
dili nimo na makit-an sa Biblia. Ang kaluwasan individual. Dili by church, dili by group, dili by family. Ang kaluwasan individual. Mahinungdan, kinahanglan magdinasigay ta. Kung may simba ang bana, hala simba ang asawa. Gawas lamang ni adtong mga bana o kaasawa nga dili na gyud kalakaw o dili na kaadtog simbahan. Pero wala magpasabot nga kung dili ka kaadtog simbahan, di na kakasimba. Kay bisag asa nga dapit o lugar sa kalibutan, pwede nimong simbahon ang Dios. Mahinungdan sa ato nga programa, dili lang sa FM radio kita nagkuyog, kundi dili sa social media. Kay sa atong panimbahon, kamo mismo nakit-an sa Ginoo. Nga kami nagsimbas Ginoo ug nagsimba sad mo diha sa inyong lugar dapit sa atong pagsimbas Ginoo, gidawat mos Ginoo. Kung gidawat mi, gidawat sad mo. Kung gidawat mo, gidawat usab kami. Ngano man, walay pakyason sa Ginoo. Ayaw kalimti ang mensahe sa Ginoo nga ang kasiguruhan o tinuod nga ilhanan nga ikaw ako gipili kanang nakadungog ka kanunay ng mensahe, kanang kanunay kang nagsunod sa ihang mga pagtulunan og nagsakripisyo aron mabuhat nato ang pamaagis Ginoo. Og ayaw gayod kaluya kay ang giandam sa Ginoo nga ganti og mga saad sa mga tawo nga namati og nagsunod dili gayod mahanaw, dili gayod makawat, walay bisan kinsa nga makakawat sa ganti nga giandam sa atong Ginoo. Dili gini matapos, kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, akong pagdasig kaninyong tanan, duha ka pulong. Ayaw gayod ni wad-as sa imong kasing-kasing. Kining duha ka pulong. Ipadayon ang pagpamati sa tingog sa Dios. Ipadayon ang pagsunod ni Jesus Christ. Dili og dili gayud ka mapakyas sa imong tinguha nga mukuyog niya. Oras ato nga programa alas 9:31. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ka nato. Dundo mo'y mga pangutana, pwede rin yun ninyong ipaabot sa akong account Gideon Candelario o message sa ako ang number 0932-638-4134. Kinahanglan akong manamilit mga kaigsunan tungod kay atong oras alas 9:31 naman. O dugay ko ka nakasugod sa ato nga programa tungod kay dunak pukoy mga bisita. Mahinungdan nga wala kay ko makasugod dayon. Nga salamat sa Ginoo bisan kung wala ta kasugod dayon. Nakapadayon ta sa atong buluhaton sa pagpamati sa mensahe sa Ginoo. Magampo ta ato ang pasalamatan ang Dios sa iya mga pulog mga mensahe nga atong nadunggan sa atong panaguman. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Amahan sa imo mga pulong nga nagdasig ka namo, nga nagpahinumdum ka namo, nga gikinahanglan magpadayon kami sa pagpaminaw kanimo ug pagsunod sa imo mga pulong. Salamat Ginoo nga imo kaming gitagaan og kadasig. Kasiguruhan, mga mensahe nga naghatag kanamo og kusog sa pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa imo mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming gitagaan og mga ilhanan nga nagpamatuod nga kami imong mga pinili. Salamat Amahan sa imong pagdasig ug pagpanalangin kanamo. Ug among gipangayo kanimo sa among pagpamahulay sa pagpangatulog sa imong mga tawhan ining kagabhion. Kaming tanan imong ubanan. Among isalig itugyan diha kanimong among kinabuhi. Amahan, alang lamang ang among kinabuhi, alang lamang kanimo.
ug unsay naaman kanamo kining tanan gikan kanimo ug alang lamang usab kanimo. We declare blessing, Amahan. I declare blessing alang sa akong mga kaigsunan. Ang imong panalangin ilang masinatian. In Jesus' name. Amen og amen. Kini igsuon Pastor Gideon. Maingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus, maghahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubya na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na